Mayong adlaw nga igsuon ko ni Kristo karon ang atong ebanghelyo nagisgot mahitungod sa pagtawag sa Ginoo kang Leve o Mateo. Sayod kita mga igsuon nga si Leve o Mateo usa ka kobrador sa buhis. Sayod ta nga ang estado sa usa ka kobrador sa buhis sa unang panahon giila nga usa ka makasasala, labi na nga si Leve usa ka Hudiyo nya nagtrabaho sila isip kobrador sa buwis sa gobyerno sa Roma mga igsuon. Mo na nga alang sa mga Hudiyo sa kini ka traidor nga trabaho. Ikaduha, ilabihan ang pagpanlupig ni ini ngadto sa mga pobre. Mo na nga kung maghisgot og kobrador sa buwis diya sa Biblia, sometimes ang term nga gamito ni ini usa ka makasasala. Apan bisan pa man ni ana mga igsuon, adunay usa ka dako kayo nga milagro sa diha nga miagi si Kristo sa kilid kayod ni Leve. Gihatagan si Leve og invitation sa Ginoo. Ningon si Kristo, dali uban kanako. Mga igsuon, ang pagtawag sa Ginoo giklaro sa atong ebanghelyo karon. Si Kristo miingon nga wala ako moanhi aron sa pagtawag sa mga tawo nga matarong kundili alang sa mga makasasala. Kay ang mga lig-on ug lawas wala man makinahanglan og doktor kundili kadtong mga nagmasakiton. Mana nga kun ugaling ikaw usab gitawag diha sa pagpangalagad apan mababagan tungod kay mabati nimo nga di man ko angayan tungod kay makasasala man kayo ko. Di ko angayan tungod kay bati kayo ang ako ang kinabuhi. Dili ko angayan tungod kay ingon ani ko kadautan. Gani usahay ato pa magani ang kunon nga daw aduna na ko'y sungay. Inana ang ato ang mga term mga igsuon. Apan sa gihapon di pa hinduman ta nga dili pa ulahi ang tanan mga igsuon. Kinahanglan nga desisyon, desisyon kita kung andam ba kita nga mudawat sa kabag-uhan. O kanang kabag-uhan mga igsuon ato lamang tinud-anay nga madawat kung mosunod kita kang Kristo mga igsuon. Matod pa walay santos nga walay kagahapon ug walay makasasala nga walay kaugmaon. Ang mga banggiitan nga mga santos diya sa simbahan sa una nahimo usab sila nga mga makasasala o sagbot sa katilingban. Apan tan-awa ang ilang estado karon gumikan sa grasya sa Dios nahimo silang mga santos. Gumikan sa grasya sa Dios nabalaan sila mga igsuon. Usab kini ang hagit alang kanato mga igsuon kuda ni Kristo. Dili unta kita magpagaong sa atong kagahapon. Hinuon kanunay unta nato nga pamalandungan ug kuhaan og leksyon ang ato ang mga sayop nga nahimo kaniadto. Mao nang si San Pablo diya sa Filipos 3:12 ngadto sa 14 matud pa niya, ang gibuhat ko karon mao ang pagkalimot sa nangagi ug giatubang ko ang karon. Ug kutob sa akong mahimo nagpadayon ako sa pagdagan paingon gayod sa dag-anan. Maiso na sayod kita nga si San Pablo kaniadto usa ka inila kaayo nga manglulutos sa simbahang Katoliko. Apan karon nahimong banggiitan nga santo, nahimong pundasyon diya sa Kristyanismo sa mga unang siglo mga igsuon. So agniha na, dalhan na ang imong mga igsuon nga nagpakasala diya balik sa simbahan. Ilabi na karon nga panahon na sa Lent season, mangumpisal o balik sa Ginoo mo kalawat. Kung ikaw mismo pod, kung nibati pa nimo nga wala pa kayo ka makapangalagad sa Ginoo, dili pa uwahi ang tanan. Ug ang hagit mga igsuon dili ugma. Dili sunod ugma kun dili karon. This is the day, karon ang adlaw alang sa kabag-uhan mga igsuon. Kung ang term sa mga born again ini mayngon sila nga dawata si Kristo isip imong personal o manluluwas mo nilang term karong adlaw. Mga igsuon moingon usab ako karong adlaw mao ang adlaw nga gitawag ka sa Ginoo alang sa pagbag-o. Dahil sa Hebrehanon 3:7 kung karon nakadungog ka sa tingog sa Ginoo ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Mo na nga duol sa kumpisalanan. Dawata si Kristo di sa santos nga Eucharistia ug sugdi ang pagkinabuhi nga balaan. God bless mga igsoon.